Niining kabuntagon, akong basahon kining teksto nga makita sa Juan 14:13 ug 14. Isip ato ang himuong gabayan ug himuon natong tinapay sa kinabuhi nining adlaw. Juan 14 versikulo 13 nagingon kini, og bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa akong ngalan, pagabuhaton ko kini, aron ang amahan kapasidunggan diya sa anak. 14. Kung pinaagi sa akong ngalan, mangayo kamo, bisag unsa kini akong pagabuhaton. Una ginaingon nga, kung doon na tayo mga kakulangon sa atong kinabuhi, ato kini iampo. Kaya nga atong pagpangayo nga to sa atong Ginoong Diyos nga amahan, pinaagi kini sa atong pag-ampo. Dili kini pareha nga mangayo ta sa atong mama o sa atong papa or sa atong mga igsoon nga mointag tagai ko ana personal nato nga masinati ang atong mga igsoon o atong mga ginikanan. Pero kining pinaagi sa pagpangayo dinhi sa Biblia, ato kini ipinaagi sa pag-ampo. Ug siguro daghan na kay nasinati sa inyong kinabuhi nga matag pangayo ninyo anay sa imuhatag dayon ug napoy dili po dayon ihatag apan ihatag ragyon. Pinaagi sa ato ang pagsigi og pangayo or pag-ampo dunggon jud taniya kay mao may iyang pasalig sa Juan 14:13 o 14 nga siya maghatag kon kita mangayo. Og kini mo ang tinapay sa atong kinabuhi nining kabuntagon. Amen.